Hi guys, good morning. Mahimo kog kuan, kinilaw. Kabalo mag unsa gani guys, diri sa Mindanao. Ang pangalan ani is loy kamatis, kalamansi o gamay nga sibuyas dahon pampahumot. Ano siya guys? Hugasan ako guys, suka. Dili na kay siya naluto sa suka guys. Tawag ni siyag-siyagan. Sa Leyte kay tugnos ba to? Guys, sihagan nga kinilaw. Kalamansi guys. Asin, ano lang asin, seasoning, pagulatsa. Ini guys. Presko kay siya guys. Presko kay siya guys. Muna akong kinilaw nga siyag-siyagan. That's it. Bye. Thanks for watching.